Hi mga kaante, kumusta ug maayong udto kaninyong tanan sa for today's video lain pud usab nga kaagi sa kinabuhi or soliran. Ako ang paggahiman og content. So ani ana pud usab ang inyohang magtatampo charot. Ang inyohang tagahimo og content sa inyong mga kaagi. So ay ako magpadayon ngadto sa unahan, gusto ko magpasalamat sa tanang ni support sa ako sa tanang ning subscribe. Daghan kayong salamat ang mga kaantig nga manusab sa mga ning sponsor sa ako. So again, gusto ko magpasalamat sa inyong tanan, dili na nako maisa, so sa tanan-tanan daghan kaayong salamat. So ayha nako pagasugdan ang kaagi ni Sir Jonathan from Cagayan de Oro. Shout out sa tanang taga Cagayan ug palihog sa pag-subscribe sa ako ang YouTube channel ang Inday Palaypay TV Vlog. Ug ingon man usab sa pag-follow sa ako ang page ang ato ang Medyo Maldita ug ingon man usab sa ako ang official Facebook ang Inday Palaypay. So salamat kay sa pag-follow ug salamat usab kay sa pag-subscribe. Ayaw mo sa pagkalimot ha sa pag-like sa pag-share sa ako ang mga video. So lain nga kasi natian na pud usab sa kinabuhi ako ang tagaan og kaagi or akong paggabasahon, ako paggahimuan og content usab babay lain din ha. So mga kaante, mao kini ang iyang kaagi. Hi ma'am, kumusta og maayong adlaw diha nimo? Og labi na sa mga taga subaybay sa imong content. Ako di ay si Jonathan, 19 years old, taga Cagayan de Oro. Di ay ko ma'am. Ang akong kasinatian usab kabahin kini sa akong family og sa ako ang ka-live-in partner ma'am. Ang akong papa ma'am namatay kini human siya gipusil sa wala mailhing naghimo kaniya. Atong panghitabo ma'am, 15 years old pa lang ko og na ako'y duha ka manghod ma'am. Puro kini babae sa pagkawala ni papa ma'am, ako na ang nibarog nga amahan sa akong duha ka manghod. Niundang ko sa pagtuon aron mabuhi nako ang akong duha ka manghod ma'am. Kay lagi namatay man usab si mama sa pagpanganak niya sa among kamanghuran at ma'am. Ma'am di ay. Sa karon ang duha ko kamanghod si Lola ang nag-amoma tungod sa kawadon og nakahuna-huna ko muuban sa ako ang higala ma'am sa Bugo, Cebu. So tanang sa taga Bugo, sa shout out niyo tanan mayong udto pag-usab. Ma'am, sa akong pangidaron walay mo dawat nako labi na wala koy nahuman ma'am. Tanan kapait naagian nako og hangtod nga naglibor ko sa merkado ma'am og unya milabay ang katuigan ma'am, aduna usab ako'y nakaila, tawgo na lang nato sa pangalan nga Leia. 27 years old siya ma'am og ako usab 18 na adtong tungura. Og tuod man ma'am, niabot sa puntong nakig-live-in siya kanako og wala usab ko mobalibad. Sa una, okay pa man mi kaayo. Apan unom ka bulan mi nag-ipon dili na siya musugot nga magpadala or padalhan pa nako akong duha ka manghod og si Lola kay lagi ang akong kinitaan siya na ang magbuot kay asawa na nako kuno siya. Maoy rason nga mag-away mi og maoy rason nga ginabaharan ko niya og hantod nga nakigbulag ko niya apan dili siya musugot. Iyang mga magulang moapil ma'am. Dili ko makahimo ma'am nga dili nako tabangan ang akong mga manghod kay wala naman mi inahan og amahan. Ang akong pangutana ma'am, angayan ba nga layasan nako siya? Palihog tambagi ko, daghang salamat. Ang inyong ubos magtatampo, Jonathan from Cagayan de Oro. So sa tanan taga Cagayan, shout out yung tanan og maayong udto kaninyong tanan. Kumusta? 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 So karon nga content ganahan ko. So nindot siya nga kasinatian sa kinabuhi. Taas kay na iyang chat. So nindot siya o kasinatian. So sa tanang
naisama ini kaagi. So unta makuhaan kini og halambigit sa ilahang kinabuhi or idea or kaalam, no, sa tanang taga subaybay sa akong mga content. So una na maingon ako nimo Sir Jonathan, kanang maka-proud kayo ang imuhang gihimo gumikan sa pagkawala sa imuhang amahan. Ikaw ang nimbarog sa imuhang mga manghod nga amahan nila. So ang imong gihimo sakto. Makaguol lang pamalandongon gumikan sa imong pangidaron. 15 anyos pa lang ka nawala na ka sa imuhang nawala na ang imuhang papa sa imuha. 15 anyos pa lang ang imong pangidaron, ikinahanglan nimong manarbaho para lang mabuhi ang imuhang duha ka manghod, imong apuhan. So ingon anak kalisod ang imuhang kinabuhi, ingon anak kalisod manginabuhi sa ibabaw sa kalibutan. So ang ubanay pa ana, bahala na ang mga manghod, bahala nang igsuon kung asa padulong basta lang makagawas, malibre lang sila. Pero ikaw ang imong gihimo, maningkamot ka or naningkamot ka para sa imuhang manghod aron makasustento ka ngadto sa ilaha. So ingon ana Sir Jonathan, maka-proud kaayo isip nga maguwang, nindot kaayo ang imuhang kaagi. So sakto pod ang imong gihimo kay wala naman mo laing madaganan gumikan sa imong inahan nga pagpanganak pod sa inyong manghod ni panang usab kini. So gi-save niya ang kinabuhi sa imong manghod, mao poy sinugdanan nga iyahang gikamatay. So ingon ana wala naman may laing malauman gumikan wala may ginikanan. So kung naa may igsuon imong mama ug imong papa, so lahi ra man gyud na nga mas maningkamot jud ka para sa ilaha. So karon nagpadala ka sa imuhang kasinatian, 19 years old na ka. So naa kay naila, 18 years old ka din pagkahuman 27 ang bae. So ingon ana Sir Jonathan, so ang imuhang kasinatian naningkamot ka para makatabang ka sa imuhang manghod, no, makasuporta ka sa ilahang panginahanglan, sa ilahang pang-adlaw-adlaw, ilabi na gyud sa ilahang pagkaon. So ingon ana sir, sa imong pangidaron 18 pa lang ka, so naa kay ka live-in. So which is bata pa jud ka kaayo. No, dili gyud ang ngayan Sir Jonathan, pero tao lang man tan amang gyud kasipiyatan, wala man gyud taong perfect. Pero wala man kay sayop sa imuhang nahimo Sir Jonathan nga nakig-live-in ka sa usa ka babae nga ikaw mismo pod nahulog po kag biktima niya. Kay mabaye ug malakin mas nindot gyud nga both mo naay trabaho, walay dili dapat naay isa nga magsalig sa inyo ha. Babae man o malaki, mas nindot pod ang baye nga naay kaugalingon nga trabaho or naay kaugalingon nga kakitaan niya kwarta aron sa ingon dili pod siya mayano-yano sa iyahang bana. Pero ingon ana ang nahitabo sa imuha kanang mura og nahulog po kag ulipon sa imuhang asawa kay gibuhi nimo siya, naa pa imuhang manghod imong gihuna-huna din pilar ang imuhang sweldo gumikan sa imong trabaho din. Siguro ang imuhang uyab wala man pod mapungkol or imong kalibin wala man pod siya mapungkol, wala man pod siya mabuta, wala pod siya mahalap. So, siguro ay hapon mo nag-uyab imong man pod siyang gipasabot nga naa kay manghod nga kargo-kargo sa imuhang kinabuhi. Nga dili nimo pwedeng talikuran, dili nimo pwedeng buhian, gumikan kay ikaw na lang ang ilang gisaligan. So ingon ana, ayaw ibaylo ang imuhang igsuon ngadto sa imuhang ka-live-in partner. Kay una sa tanan, maskin pag magkinaunsa diri sa ibabaw sa kalibutan, unsa kadako ang problema, igsuon gihapon ang madaganan. Igsuon gihapon ang priority sa imuha gumikan dugo gihapon, dugot laman na nimo sila, no? Then sumpay mo pusod. So ingon ana, ang kanang uyab Sir Arman bata pa ka kaayo, 18 anyos pa ka. So sa imuhang kakugihan, daghan pa kag babae nga mailhan nga deserve sa imong kinabuhi. No, ayaw ibukos imong kinabuhi anang tawhana kay unsa ni siya, lagak siya nga pagkatawo kanang dalo. Oo, dalo siya pagkatawo kay dili pwede nga Sir Arman kana ang iyahang imong sweldo sa iyaha mapunta tanan or dili man sayop nga manghatag ta sa ato ang ka-partner og kwarta pero dili gid dapat tanan magbilin gid pud ta para sa atong kaugalingon,
Then syempre dili pud siya pwede magbuot sa imong hinaguan kay ikaw na ning kamot, ikay naghago, ikay nanarbaho. So ikaw gihapon ang magbuot kung paunsa nimo gastuhon imong kwarta. Nagdepende na lang na sa imo kung igaston mo sa daotan, igaston mo sa maayo. So ina na gigaston nimo para sa imong manghod. So wala koy nakita nga maot nga rason para ana ang imuha lang dili jud ka gusto nga mahayan ka sa imong ginikanan or magmahay ang mga igsuon sa imuha sa ila imong paglakaw nga imo na silang gipasagdahan. So ingon ana siya Sir Arman kanang kung gikinahanglan man nga mulayas ka sa puder sa imuhang baye, why not buhata para sa kaugmaon nimo sa future sa imong mga igsuon o labi na gid nimo. So Sir Arman kanang sa imong pangidaron bata pa ka sama sa akong giingon daghan pa kag maila nga tawo nga mas deserve sa imuha nga musabot no kay luoy baya luoy ang imong kaagi kay wala na moy mama. So lisod baya o wala na tay ginikanan dili lalim kay bisag magkamang ta sa kalisod bisan pa mapuno ta sa tanang problema wala na tay kadaganan kay wala na tay papa wala na tay amahan. So ikaw na lang ang gilauman sa imong mga igsuon dayon proud kay pud ko nimo kay at least sa imong pangidaron nga 15 anyos pa ka kahibaw na ka maning kamot para sa imuhang mga igsuon. So wala lang nimo gihuna-huna ang imuhang kaugmaon nga ikaw lang. Kung buot huna-hunaon dili dili man pud jud unta nga ngay nga ikaw dayon may musalo pero wa naman kay choice na naman ka dinha kay patay naman sila. So maka-proud lang nga sa imong pangidaron ang imong gihuna-huna ang ilahang kaugmaon. So Sir Arma o Sir Jonathan daghan kayong salamat sa imuhang pagpada sa imuhang kasinatian. So again, balikon ko ay mo sa pagkalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, ang Inday Palaypay TV Vlog. Ang ako ang page, ang Medyo Malditaw, ingon man usab ako ang official account Facebook, ang Inday Palaypay. So salamat kaayo sa inyong pag-support, sa inyo sa pagkalimot sa pag um, like, share, and comment below na lang po sa gustong mo-react sa ako ang video. So, bye-bye and God bless sa inyong tanan. Ilabi na gyud mo Sir Jonathan. God bless kanimo. Bye-bye and God bless.